Ang mulungtad nga kalinaw nga atong gikinahanglan mao ang kalinaw nga gikan sa tuang Ginoong Hesukristo. Ilabi na gayud sa mapaubsanon nga pagdawat nga kita nakasala diha sa pangumpisal aron modagayday ang Dios nung kaluoy nga maghatod sa kalinaw nga way katapusan. Dunay mga imahen sa usa ka malinaw nga kinabuhi. Una, malinaw ng kinabuhi kung adunay kita usakto ang atong panginabuhian. Para po kay kaptangan sa panahon nga adunay emergency. So siguro secured ra ang kinabuhi o malinawon kini. Malinawon po ng kinabuhi kung wala ra po kay kontra diya sa palibot, bisan diya sa pamilya o mga silinganan diya sa imong komunidad. Makaingon ta ni ana ang sitwasyon, adunay kalinaw sa kinabuhi. Pero ang mulahutay, ang lasting gayod nga kalinaw sa kinabuhi, mao gayod na kita mahiuli gayod sa Ginoo. Diha sa tinudanay nga istorya sa pag-confess, pagkumpisal sa atong mga kasalanan, na kini maghatag gayud o tunhay o lasting na kalinaw. O mo ka na gayoy atong ikinahanglan mga igsuon. Lisod lang tungod kay kanang pagdawat na kita nakasala, nahanglan matag pagpaubos niya na. Pero mo ka na'y unang ang-ang aron kita mulambo sa itong espirituhanon nga aspeto. Now we recognize that we are sinners, ikator. Kay dili gyud kung dili ta bukas gayud kung mupaubos sa atong kaugalingon na kita nakasala, di gyud ta makadawat sa kaluoy kapasayloan sa Dios. Kay sirado man ang atong kasing-kasing. Dili mo dagayday ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So mo kanay hagit nato mga igsoon, ilabi na ning Santos nga Misa, din gisaulog po nato ang Domingo o kapistahan sa Dios nung kaluoy. Walay kinutuban, walay katapusan ang kaluoy sa Ginoo. Pero dili ta bukas na magpaubos, na mudawat na kita nakalapas, na kita nanginahanglan sa kaluoy sa Ginoo, mausik ra gyud. Wala gyud luslutsanan, dili gyud makasulod ang kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna itong pangayoon, ang kasing-kasing nga mapaubsanon, o maghatod ka nato sa pagpangumpisal. Kitang mga Katoliko, idasig magyuta nga kada tuig, at least makapangumpisal, pagpanglimpyo sa tuwang kahiladman. Kung maglimpyo ta sa gawas, aron kita attractive kita sa ubang tao, mas maglimpyo kita sa sulod, aron ma-attract po ng Ginoo ka nato. Mahimuot ang Ginoo ka nato. Di lang mahimuot, kundi we will be reconciled back to God and to His Church. Kay mo magyud ang makapahimulag ka nato sa Ginoo ang sala. No? Bisan sa uban natong mga minahal, kanang sala mo ganay makapabulag sa relasyon sa Dios ug sa katao. Diha sa pagduol sa kumpisalanan uban sa mapausanan ng kasing-kasing, mauli kita sa Ginoo. Ilabi na ang estado sa grasya na mawala, panahon kita makasala, mahibalik kini, o mudagayday ang kaluoy ko pasayloan sa Dios na walay kinutuban. O kini maghatod gayud sa usa ka malinawon nga kinabuhi. Bisan og dili ta sakto og resources,
atong panginabuhian igo-igo ra o adunay nasuko ka nato diha sa komunidad, kining kalinaw nga atong nadawat tuman sa pangumpisal, mo'y magdasig ka nato sa pagkakalma sa ginabuhi o paghatod ka nato sa pag-reconcile usab sa ubang tao nga nasilo ka nato. O kining kalinaw ni Kristo mo'y mo absorb sa kabalaka, labi na karon nga krisis, mga kalibog, mga pagduha-duha. Sama si Santo Tomas sa atong Ebanghelyo na nagduha-duha siya. O kining kalinaw ni Kristo, no? Bulungtad gayud nga kalinaw sa atong kinabuhi. Kay bisan ang gyera sa tibuok kalibutan, nagsugod magyuna diri sa kasing-kasing. Ang gyera sa kaayo o dautan, di ng dautan tungod sa garbo mapasulabi sa kasing-kasing, kahakog, kasuko, may labi na, no? Kasagaran ang gyera, kahakog gayon, ilog yun og resources, kasuko, kanang the desire to dominate, ana-ana, gyera na sa kasing-kasing. Unang ningon si Bishop Fulton Sheen, there is no world peace without soul peace. Kalinaw sa kasing-kasing. Umunay atong ikinahanglan mga igsuon. Ang kalinaw sa Dios mo, ginay atong pangayoon sa Santos nga Misa. Dili uban atong mga panginahanglan. Katagay ko ani Ginoo, katagay ko ani grasya, no bahandi. Kundi una nato pangayoon ang kalinaw ni Kristo. No? Kay mo kini mo absorb sa mga kabalaka, kalibog, uban pang mga negativities nga atong masinati. Ato ning pangayoon, labi na sa nabanaw ni Jesus ang iyang mensahe, katulog yun, iyang yung gingon diri, maanaunta ninyo ang kalinaw. No? Maanaunta ninyo ang kalinaw. Kung maanaagid nato, pinaagi sa pagbukas sa itong kasing-kasing, uban sa pagpaubos, nakita nakalapas, kung pagkumpisal sa itong mga sala. Aron, budagay-day gayon, ang grasya sa kaluoy o kapasayloan sa Ginoo sa atong kinabuhi na mo resulta o kalinaw sa kasing-kasing.